Maayong buntag sa tanan. Okay? So salamat sa Ginoo sa lain nga adlaw nga gihatag kanato, no, nga makasimba na sad ta. Og salamat pod sa maayo nga panahon. I hope, no, nga unyang alas 10 ingon ani gihapon, no. Kamong mga taga simba sa alas 7, simba pod mo og alas 10 para maka-experience mo sa milagro every 15 minutes, no? Nga muulan taliwala sa kainit. No, wala mo ka-experience ana, no, kay gasimba man mo sa alas 7. Sa alas 10, no, kada 15 minutes mutulo ng ulan diha oh. Milagro. Diba? So anyway, no, salamat sa Ginoo for this opportunity nga makapaminaw na pud ta sa iyang pulong, no. So let me begin by telling you a story. Storya sa usa ka pastor, no, nga sa usa ka simbahan. Ngayon pare-pareho pud ani, no, ilang simbahan na ay naa sa walgit na ay dalan sa tunga. Saka siya sa ilang pulpito, no, diri ingon siya. "Maayong buntag sa tanan, no, kani akong mensahe karon ako na ning gihatag sa nilabay nga 3 ka bulan. Na ang title niini akong gihatag nga mensahe mahitungod sa kaluwasan. Now, kinsa sa inyo ha ang nakadungog na niini o kinsa kadtong nakahinumdum, nakadungog og nakahinumdum ni ani nga mensahe? So nag-expect siya kay 3 pa gud ka bulan, no? Kahinumdum gyud. Nagi nakahinumdum bisag isa. Uy, kay nasyak siya kay wa gyud nagpataas bisag isa. So medyo na insulto ang pastor siya nga wa gyud nakahinumdum ninyo. No, bisag nagod yang asawa diya sa tubangan, no, wa pa ilang asawa, wa gyud kay dumdum. So ingon siya nga, "Way nakahinumdum ninyo? Hala, pamauli mo." No? Papauli niya iyang congregation. Lakaw ang pastor, nigawas sa simbahan, niuli sa ilaha. Nasyak ang mga congregation imbis nga gipapauli, wa gid nun sila na mauli kay nagsige sila istorya, no, unsa man si pastor nga high blood man, no? So grabe lang hingong nga basig na pinagdadaanan si pastor, no, ana-ana. Gawas na din ang istorya kanang Pinoy bitaw nga style nga nakadumdum biya ako pero walang gid ko may pataas akong kamot. Nagulat-hulat lang pud ko sa uban nga magpataas. So pagka no, sunod nga Domingo, no, siguro ang mga congregation naka-learn sila sa ilang lesson, saka ang pastor, mao ra gyapon niyang giingon. "Kani akong mensahe karon gihatag nako ni nilabay nga 3 ka bulan. So kinsa sa inyo ha diri ang nakadumdum o nakadungog nini ug nakadumdum na ani nga mensahe about sa kaluwasan?" Ah, naka-learn man sila sa ilang lesson. Pataas sila tanan og kamot. Nasyak ang pastor siya nga, "Oh, kadumdum di imong tanan? Nahala, pamauli mo." Nagpapauli na sad sila, wa na gid sila nahimutang, no? Gawas ang pastor uli, istorya-istorya na gid sila. Unsa man ni si pastor nga, wa naman siguro ni ganahi hatag mensahe sa tuwa kay karon nga nakadumdum tang tanan, papauli gyapon ta. Gawas din ka ng mga leader-leader bitaw, mga leader-leaderon, iya din gitapok yung mga kauban sa simbahan. "Mag-meeting ta kay para sa sunod Domingo sigurado nga dili na gid ta papaulion niya ni." Nung siya nga, "Sunod Domingo tungaon nato, no? Ang katunga magpataas, ang katunga dili. Syaro papaulion ta ni pastor." No, tinuod man siya nga para dili ta malibog, kaning mulingkod sa wala ni pastor, dili mo pataas. Kaning mulingkod sa tuo, pataas mo. Abot na sad si pastor pagkasunod Domingo, tuod man mao gihapon yang entrada, no? "Kinsa kadtong nakadungog na sa inyo ha ni mensahe og nakadumdum?" Tingala siya kay smiling kay ang mga congregation, no? Siya nga, huna-huna sa congregation, usahan gina ko ni namos pastor karon, wa na gini siya dag-anan. Wala nagpataas diri, diri pataas tanan. Siya nga, "Uy, itong niaging Domingo, nakadumdum mo, karon nakalimot na pod mo? So, katong mga nagpataas sa inyong kamot nga nakadumdum mo, istoryahin ninyo sila sa mensahe og kabalo na mo. Pamauli mo." Sahan gyapon sila sa pastor, no? Tinuod ato ang pastor, wala gid siya naka-prepare og message for 3 Sundays, no? Muna nga og tuod man karon pod bitaw. Kani akong mensahe nga ihatag karon, ako na pod ning gihatag more than 10 years ago. No? 10 years ago. Eh naghimo kog manuscript niya, nakita na ako ni ba and na kuan ako nga napanalanginan po ko ani nga mensahe again akong gibasa, so ko nga timely pod siguro ning ako ning ihatag balik. Now ang akong pangutana, kinsa sa inyo ha ang nakadungog na niini og nakadumdum? Ma'am Telma? Kadumdum ka? So, Ma'am Telma, ali diri sa taas. No? Kaya nakadumdum ang ka istoryahi sila. Ah, dayon, kabalo na mo. Pamauli na dayon mo. Bitaw. May buntag sa tanan, no? So before ta mo padayon, let's bow down in a short prayer. Among Diyosnon ug langitnon nga Amahan, salamat, Ginoo, sa adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat, Ginoo, sa imuhang gugma ug kaayo kanamo, Lord, nga imong gipakita sa lain-lain nga pamaagi. Nga taliwala, Lord, sa mga problema, taliwala, Lord, sa mga gisagubang sa matag usa, sa matag adlaw, ikaw, Ginoo, na remain nga faithful kanamong tanan. Salamat, Lord, sa adlaw nga imong gipasidlak, sa hangin nga among giginhawa, Ginoo, sa maayo nga pagpamahulay, Ginoo, sa pag-renew nimo sa among mga kusog sa lawas, sa pag-ayo nimo sa among mga balatian, sa pag-provide nimo sa among mga panginahanglanon. Ug karon, Lord, Ginoo, sa among pagtapok-tapok arang, Lord, sa pagselebrar, pag-culminate, Ginoo, sa simana nga faithfulness nga imong gihatag kanamo. Lord, panalangini ang imuhang pulong nga among pagaambitan karon nga makahatag gid kani, Ginoo, encouragement, kabaskog sa among kalag, Ginoo. Panalipdi kining lugar-lugar asa kami, Ginoo, nagasimba nga walay mga disturbo nga magmalampuson, Ginoo, sa pagkuha sa among focus diha, Lord God, palayo kanimo. Naot pod, Lord, nga sa among mga madunggan magpabilin kini sa among kasing-kasing ug hunahuna ug amo kini, Ginoo, nga magamit sa adlaw-adlaw namo nga kinabuhi. Dili kami mogawas niani nga simbahan, Lord, nga walay sulod ang among kasing-kasing, Ginoo. Punon kini nimo sa imong pulong, sa imong mga ipadayag kanamo karong adlaw. Sa ngalan ni Hesus, Amen. Now, kinsa sa inyo ha diri naka-eksperyensya nung before that, ato sa ding basahon ang ato ang text karong kabuntago, no, makita diha sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 ngadto sa 41. Okay? Di ko kabalo unsaon pag-translate sa English sa "to the other side." So ingon si Anson, pagtabok sa pikas bahin daw, no? So atong basahon, no? Sa pagkagabi na, miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, "Dali, mutabok kita." Busa gibiyaan sa iyang mga tinunan ng daghang mga tao nga nagtigom ug misakay sila didto sa sakyanan nga gisakyan ni Jesus. May mga sakyanan usab didto nga midungan kanila. Ug sa nagalawig na sila, kalit lang mihuros ang kusog nga hangin, sige ang hapak sa dagkong mga balod ug hapit na mapuno ang tubig o sa tubig ang sakyanan. Okay? Apan si Jesus didto sa ulin, no, sa tumoy nga bahin sa sakyanan, natulog nga nagaunlan, no? Gipukaw nila siya, miingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga malunod na kita?" Busa mibangon siya og gimanduan niya ang hangin ug ang mga balod, "Hunong!" Ug mihunong ang hangin ug milinaw ang dagat. Ug miingon si Jesus kanila, "Nganong nangahadlok man kamo? Wala ba kamoy pagtuo kanako?" Nahadlok gayud sila pag-ayo ug miingon sa usag-usa, "Kinsa gayud kaha kining tawhana nga bisan ang hangin ug mga balod mutuman man kaniya?" Okay? So, kinsa sa inyo ha ang naka-eksperyensya na nga misakay og barko nga hapit malunod? No? Kuy naa diay, no? Ako sa naka-experience po ko ani, no? Mga sobra 30 katuig nang milabay, mga 8 or 9 years old ko ato. Katong panahon nga giingnan ko sa akong papa nga ron, adto tas pikas sa island sa Bohol, no? Kabalo na mo ani mga bulanon, di ba? Kaila mo mga bulanon, no? Kani mga bulanon muuli gina sila Bohol kaisa sa katuig. Kaya nga naman, moapil og pista. No? Pista. So, kabalo na mo kung naa moy mga trabahante, kauban sa panimalay, mga kauban sa trabaho nga bulanon, no? Sa musugot ka o sa dili, no? Muuli gina sila Bohol. Dili na sila mananghid. Unsa may ilang gabuhaton? Magpahibalo lang. No? Naa ko'y tao sa una nga ingon siya nga, "Sir, kanang muli kog Bohol." Huy, ayaw kay tingsweldo karon. Tingsweldo karon nga. Kailangan naa ka diri. "Sir, kanang naa na ko sa barko, sir." Nya pananghid pa diay na. No? Pahibalo na lang. Ingon siya sa ako, "Sir, mananghid ko, sir, nga muli ko." Wa man ka mananghid, nagpahibalo na lang man ka. No, kay kana sila murag torture gyud na sila nga dili makauli og Bohol. Kay ako naka-apil pud ko ana, no, katong before ani naka-uban ako, nakita gyud nako unsa ka enjoy kay gusto gyud na nila kaunon kana ilahang mga childhood nga mga paborito bitaw sa Bohol kasama sa humba nga pinamala. Uy. No? Sausaw dayon sa suka nga daghag sili. Ya, bahaw dayon, no? Kanang kabaw nga gikusahos. No? Or kinilaw nga kabaw, katilaw na mo? Ay, lami kayo. No, kana dayong mga minudo, apritada, no? Nya sa hapon na adayoy kanang puto, suman, kutsinta, unya ta, kanang sikwati dayon nga dili maputol pag imong naon, no? Piso kayo. No, prior pa sa pista, dispiras pa lang, pag-ihaw sa baboy, sinugba nga tiyan, atay, kasing-kasing sa baboy, imnan dayon sa tamis daw kay nga tuba. Ah. No? Unya, ang pinakalingaw gyud kanang ilang mga storya-storya ba, magstorya bitaw sila sa kabatanon, nga grabe nga katawa. No, muna nga kung dili ka kauli, maguna-huna ka muna nahitabo karon sa Bohol, maghilak gid ka. Lingaw na kaayo sila karon didto. No? Lingaw gid kayo, grabe nga kinataw-anay, no? Ang uban dito, mahubog na, muhigda, pagmata, balik na sad, no? Lingaw gid kayo. Muna pag-ingon sa akong papa nga, "Ron, adto tas Bohol." Ah, excited gid ko, no? Bulan pod to sa Mayo. Kay kanang bulan sa Mayo sa Bohol, pagsugod og May 1, no? Pista na sa Tagbilaran. Pista sa Tagbilaran, dispiras na na sa sunod nga baryo, lungsod, no? Hangtod mahuman ang Mayo, pista pa na didto. So pwede sa Bohol nga the whole month of May di ka maglungag, no? Sa Bohol ang pista walay imbitar-imbitar. Abri ra ng portahan diya, saka ra na bisag kinsa. Way pangutan-a taga-asa ka, wala. Basta na mosulod, hatag pato, no? So buhi gyud ka didto. So Mayo pod to, gingnan ko sa akong papa, "Uli tag Bohol ron." Paglakaw namo diri sa pier sa Cagayan, mahinumduman gyud nako, no, mga paniudto man to, mga alas 12. Linaw kayong dagat. Clear kayo ang sky, no, ang langit. Wa gyoy mga murag alarming nga situation. Mo nga paglakaw namo, mga pila lang ka minuto katulog na ko. Pag mata na, nakamata ko mga 3 ka oras sa milabay kay naa na may naghinilakay. Naa nay gasininggitay, no? Mga tao gadagandagan na sa barko. Nya pagtanaw nako sa salog, puno nagtubig na mis third floor. Nya ang balod ba imo nga pari-pariho na kadako sa barko, kada hapak sa balod sa barko, no, mutakilid ko ng barko, nya mo vibrate ba? No, tung, tinuod yun, no, kay naa goy sound. No? Putakilid yun. Unya, puno na og mga bisag unsa nga butang galutaw na dito sa salog, no? Naay mga sinina, medyas, tsinilas, no, naay suka sa mga tao, silupin, no, luod na gyud. Nya ako pag mata nako, mura kog nasyak ba? Di ko kabalo sa akong buhaton. No? Gusto ko mohilak pero dili ko kanulay luha mo gawas. No? Gakurog-kurog na akong tiil. No, gakurog-kurog na akong tiil. Unya, di man ko sa akong buhaton, akong giuna nga gibuhat. Nangita ako sa akong tsinilas. No? Nahinumduman ako, gibutang nako sa ilalom sa kanang bed before ko natulog. No, nagdungo-dungo ko dito, tuwad-tuwad ko. No, kaya nga akong tsinilas bag-o kayo. Blue nga Spartan. No, nga gahinay-hinay pagid kog lakaw ato padulong ko sa kuan para di mahilis. Kay lami kay ni ilabay kanang batulata bitaw. Ah, lupad gid ang lata ni ba. Ana ko bag-o gud kayo. Kay mo man to akong request pa pag adto og Bohol, palit tag bag-o nga tsinilas diha, no? Palitan og Spartan nga blue. Dungo-dungo ko. Kita na ko tuwa nas tumoy. Galutaw-lutaw. Ko di na gid nako ni makuha niya. Nay gasinggit sa kuha pero di ko kasabot. Sa iyong ginistorya pagliin ako akong papa. No, ambot nga nung layo mi sa akong papa, asa to siya. Sige, singgit di ko kasabot kay ang hangin ba, bisag asa nga direksyon. Gana. So duol akong papa sa kuha na siya nga, "Unsay imong gipangita?" Ko nga, "Pa, akong tsinilas. Bag-o kayo to." Siya nga, "Mga lunod na ta, mga matay na ta, tsinilas pa imong pangitaon? No, ali diri kay tauran ta ka og life jacket." No? So pareha pod sa eksperyensyahan sa mga disipulo, muna nga pagbasa nako niini, no, nakarelate gyud ko sa ilaha. No? Gingnan sila ni Jesus nga, "Ali, mutabok ta sa pikas." Og nisunod sila kang Hesus og diha nga sila naglawig na, no, nasagwatan nila kining kusog kayo nga bagyo og tanan sila nataranta. No, tagaan ta mo background sa kaning lake nga ilang gitabukan og mga disipulo. Kaning lake gitawag ni nila og Sea of Galilee. Libog, no? Lake pero gitawag nila og Sea of Galilee. Kay ngano man? Bisan lake siya, tungod kay lapad man kay siya, no? 600 square miles. Dako pas Cagayan de Oro, no? So mura siya og dagat tan-awon. Okay? In kani siya nga area, ang kaning Sea of Galilee o kaning iyahang mga surrounding nga mga patag, no? Surrounded ni siya by hills and mountains. No, normally, kung usa ka lugar gipalibutan og mga bukid, dili unta kay na sila maka-experience og kusog kay nga mga bagyo. No? Pareha sa ato diri sa Cagayan de Oro ba? Normally, no? Used to be dili gid ta maka-experience og kusog nga mga bagyo. Pero nakaagi naman ta diri katong Sendong, no? Pablo. Pero dili pareha sa uban lugar kay ngano, protected man ta by the hills and mountains of Bukidnon. Ang mahitabo man gud ana, kung ang bagyo moagi siya sa mga bukid, ang iyahang hangin muhinay. Ang mga tubig nga iyang dala makuhaan. Muna nga pag-abot niya diri sa tuwa, hinay na siya. No? Pero normally mao na siya ang kakahitabo, no? Mao bitaw nga ang kaning mga katong nga lugar usually dili gito sila ka-experience inana nga kusog gid kay nga bagyo, no? Ang mga disipulo pod, sa 12 ka mga disipulo, naay lima ka mananagat. No, banggiitan, eksperyensyado nga mananagat. Si Peter, si James, si John, si Andrew, kinsa pa katong isa? Napa isa, basta lima na sila. And almost all sa mga disciples, dili na sila kanang foreign o dili na bag-o sa ila kining Sea of Galilee. No, kadaghanan sa ila nakatabok-tabok na diri, no, nakatabok-tabok na nga area. Mao bitaw nga pag-ingon ni Jesus nga manabok ta sa pikas, no? Sa walay pagduha-duha ni sunod gyud sila. Kay ngano man, wa man sila nakita nga murag alarming nga sitwasyon. No, kabalo ka kaning mga eksperyensyado nga mananagat, no? Ingon nila, makabalo daw na sila sa panahon sa sunod nga mga 3 o 4 ka oras nga moabot. Pinaagi lang sa pagtan-aw sa panganod, sa hangin ug sa dagat. No, makabalo na sila nga unya mga alas 2 balod na kay ni. Ana na mga experience daw nga mga fisherman. Mo bitaw nga sakay sila diretso kay oh tan-aw siguro na ang mga fisherman gali, mananagat gali, wagay nagduha-duha. Plus, hunahuna pa gid nila, naa man si Jesus sa atong kauban, no? Anong mahadlok man ta, no? Mao nga sakay sila. Pero ato mang nasayran, no, nga sa dihang naglawig na sila ug naigo na sila ning bagyo, katong mga banggiitan nga mga mananagat, katong mga experience nga mga disipulo ni Jesus, no? Nataranta gid sila ug dili na sila kabaloon sa ilang buhaton. Gaana gid siguro kakusog ang bagyo. Ako bitaw maghinumdum lang ko atong bagyo nga among nagian. Murag ko kong natagam di wala pila ko katuig way uli-uli Bohol. No? Mingnong sa papa ron uli na sa tag Bohol. Murag huno na ko pagsulo diya pa, no? Kaura. No? Dad-i na lang ko diri sa imuhang mga kaunon didto. No, ana po mga disipulo ba nga bisag naka-experience na sila og bagyo or kanang dautan nga panahon katong mga mananagat, sukad-sukad wala pa gid to nila na eksperyensahan. Muna nga nataranta gid sila. Pero kabalo mo unsa pa gyud nakapait sa ilahang gibati, ang nakabalaka pa gyud sa ilaha? Pagkakita nila kang Hesus nga naa didto sa likod sa barko, natulog, nagunlan pa gyud. Ana gid sila. Naunsa naman ni siyang tawhana ni? Nga imbis nga tabangan ta niya, nagtulog-tulog raman. No? Nagtulog-tulog raman. No? Kaning nahitabo sa mga disipulo, no, sobra 2,000 na katuig ang milabay nga diin sila giimbitar ni Jesus nga adto tas pikas. No? Nga dalhon sila ni Jesus didto. Ang atong Ginoo hangtod karon, no, padayon gihapon siya sa pag-imbitar kanato sa iyang mga katawhan, no? Nga ihatang dalhon dito sa pikas. Unsa may pasabot nga dalhon tas pikas? No, kini siya nagpasabot nga gikan aning stage sa atong kinabuhi, aning nga punto sa atong kinabuhi, no? Gusto ta dalhon ni Jesus dito na pud sa sunod nga punto sa atong kinabuhi, from this stage to the next stage. Okay? Personally, no? Kini siya pwede nga ang pasabot niini is kanang ato ang mga. Personal nga mga choices o personal nga direction sa kinabuhi. Sa atong career, sa atong relationship, no? Sa pamilya, pwede ni siya sa kanang mga gitawag bitaw sa Ginoo nga i-relocate nimo imong family tungod kay naay mas giandam ang Ginoo nga lugar para kanimo, no? Kung negosyante ka, kini siguro ang pasabot niini is naay opportunity nga imuhang i-grab, no? Nga although medyo alanganin ka, nahadlok ka, no? But gusto sa Ginoo nga imuha na siyang i-grab kay maghatag na sa imuha og kalambuan ug kaayuhan. No, isip pod sa kasimbahan, no? Pwede pod nga tagaan ta sa Ginoo og bag-o nga direksyon. Okay? Bag-o nga sugo, no, nga mangandam, no, para sa atong ginabuhat karon, no? Pagpangandam sa pagtukod aron sa pagpangandam sa simbahan para sa sunod nga henerasyon. No? Kani siya isa lamang sa mga pipila lamang sa mga pamaagi, no, diin kita gatawgon o ginaimbitar ni Hesus nga tabok ta didto sa pikas. No? Ang nakapait lang niini, no? Siguro ang uban ma excited sila kay kana bitawng pag ingnan ta sa Ginoo nga adto ta didto or go or move, nga dili bitaw ta ingnan unsay mahitabo along the way. Ang uban excited sila ana. Excited ka ana, Pastor? Ako dili, no? Ambot lang sa inyo ha, pero pag ako siguro ana nga ingnan ko nya di ko makahibalo, no, murag duha-duha ko, sigurista man ko, no? Pero ang Ginoo nato ana siya, pag moingon sa tuwa, dili ta niya usually ginaingnan unsay mahitabo along the way. Di na siya mohatag sa detalye, no? Kay kabalo siya, kung ingnan ta niya unsay mahitabo, kung mubuhat ta ani, moadto ta didto, siguro basig dili na ta modayon. Ako, kung nakahibalo ko nga mao to'y mahitabo pag adtog Bohol, asa ba ko moadto, no? Dili gid ko. Kay ngano man, no? Naa pa gid tay kanang kuan man gud, expectation nga tawhanon nga ekspektasyon nga kung kabalo ta nga ang Ginoo ang nag-ingon sa ato ah, sigurado gid ta nga ang Ginoo mo'y nagtugot nga kita moadto diha, buhaton nato ni. Mag-expect man gud ta nga smooth sailing gid ni. Eh, God's will gud. No, kanang sure gid ko nga kanang unsa ni? Naagi blessing sa Ginoo. Nang nadunggan gid nako siya nga nagstorya sa kuha, no? Muna mag-expect gid ta nga hapsay gid kayo ni. Kay tawa kita nga tao gusto man kita nga way problema, di ba? Kinsay gusto sa inyo diri problema? Lord, ihatag gid taon sa iyaha. No, kinsa? Wala, di ba? Mao bitaw nga kung mag-travel ta, natay mga gusto buhaton, unsa man atong ginabuhat para nga makuhaan ang problema or ma-minimize or ma-eliminate ang problema. Unsay buhaton nato? Di ba? Magplano, no? Mag-evaluate whether pamilya, kumpanya, simbahan, no, naa na evaluation, na planning. Okay? More than that, no, kita personally para nga malikayan nato ang atong problema, unsa atong ginabuhat? Okay? Gatigom ta, gapaningkamot ta nga natay saving sa bangko kay basin og unsay mahitabo, at least na ako'y ma kuot, na ako'y makuhaan, no? Unsa pa? Gagain ta og experience, no? Makig-connect ta sa mga tao nga ilado, no, mga influential kay makatabang na sila panahon sa ting problema. Naa na siya sa BIR, naa na siya sa kuan, customs, oh, no? Invite na sa wider group. Ah, no? Kuan ba kanang influence, no? Unsa pa man atong ginabuhat, no? Daghan pa atong ginabuhat, no, nga atong ginabuhat para nga mura ta ato ginapalibutan atong kaugalingon sa mga bukid, no? Bukid para nga atong ginahuna-huna pag abot sa mga bagyo, maproteksyonan ta nani atong mga gipang himo, no, aron walay problema or kung naa man gali problema, dali ra. Pero bisan pa na unsa na nga mga bukid sa kwarta, no? Unsa nga bukid sa influence, unsa nga bukid sa expertise. Okay? Unsa nga bukid sa mga expert men and women nga imuhang ipalibot sa imuhang kaugalingon. Dili gid na sila makapugong sa mga bagyo nga moabot sa imuhang kinabuhi. Ang kamatuoran gani, no? The hard truth, bisan pa naa ang Ginoo si Hesus sa imuhang kinabuhi, ang bagyo moabot gihapon. Mga unos sa kinabuhi, moabot gihapon na sila. No? Ato ba nang nadawat, ato ba nang nasabtan nga dili guarantee nga kung naa si Jesus sa atong kinabuhi, wala na'y bagyo? No? Kay kadaghanan sa atoa ga-expect ana ba nga kung naa si Jesus, no, wala na'y bagyo. And kasagaran gyud kung moabot ng bagyo sa atong kinabuhi, labi nagdugay-dugay na ta wala kaagi og pagsulay, no? Mataranta gyud ta, no? Magpanic ta, no? Kung naay play-off mode, naa poy panic mode, no? And kung magpanic na ta, di na ta kabalo sa atong unsay atong buhaton. Kung dili ta kabalo sa atong buhaton, imbis nga ang katong importante nga butang atong buhaton, kato na nung pinaka walay pulos nga butang atoang unahon. In other words, mas pilion nato nga mangitag tsinelas panahon sa bagyo instead nga magsuot og life jacket, no? Magsikag tuwad-tuwad diha, pangita sa imong tsinelas, unsaon man imong tsinelas, tabang na sa imong langoy, no? Di man. No? Naay mga uban nga magdaot imbis nga moampo sa Ginoo, mangitag quack doktor. No? Ngano man taranta naman, no? Di na kay balo. Imbis nga na nagproblema sa iyang utang para mabayran, no? Mangutang na pod para bayad sa utang. No? Ana ang mahitabo sa atoa basta mataranta na ta. Dili na ta kabalo sa unsa atong buhaton. Pareha sa mga disipulo. Katong nataranta na sila, wa na gyud sila kabalo sa ilang buhaton. Ang kabalo mo unsay isa pod ka pinakasayon nga atong mahimo kung kanang naa bitaw ta sa taliwala sa problema? Unsa man? No? Manudlo na dayon kinsa atong mabasol, di ba? Ikaw manggod. Sa mga bana, sa mga asawa, kinsa may pinaka pirmi mabasol? Ang bana. No, luyas bana oy. Ang bana pod kung siya yung problema, kinsa iyang basulon? Asawa. No, ang mga anak, kung magproblema na silang kinabuhi kay wrong mga choices, kinsa may lang basulon? Si mama ug papa, no? Pero kinsa gyud pinakaluoy nga pirmi mabasol? Ang Ginoo, no? Ikaw man good Lord. Hayahay na unta kay ko didto sa akong kahimtang, gidala pa gid ko nimo diri. No, karon diri gatingkagol ko didto unta kun naa pa ko didto, gatutpik-tutpik na ko karon, Lord, human ako kaon. No, inom-inom ra ko kape. No? Eh karon nga imo kong gidala, ang kapait pag no kanang panahon sa problema bitaw, unya. Kabalo kang Ginoo nagpadala sa imuha diha. Pero ang Ginoo hilom ra kayo. Sige kag ampo, wa pa gyud tubag, no? Pait kay na ba? Murag, Lord, mo siguro na ang katong experience sa ni Gary Valenciano, no, mong nasulat niya atong "Natutulog ba ang Dios?" No, nga ikaw may nagdara sa ako diri, Lord, asa naman ka? No? Pareho sa mga disipulo ba? Grabe na siguro ilang nagandagan, baras-baras dito sa barko, no, niya. Grabe na niya pagkakita nila. Huy. Natulog siguro ang nakakita siya mga duha lang pipila, no, niya gitawag niya yung mga kauban. "Ali ra gud mo. Tanawa ra gud ning nag-ingon sa tuwa nga moadto ta dito, tanawa. Tawa. Kita hadlok na kita nga mamatay, siya nagtulog-tulog ra." No? Unsa man ning tawhana ni? No? Kawa bay pulos, no? Imbis nga motabang, nagtulog-tulog, nagunlan pa gyud. No? Muna nga sa ilang frustration, no? Sa ilang frustration, unsa ilang gibuhat? No? Ay. Unsa ilang gibuhat? Ilahang gisinggitan si Jesus. No? Sa Bisaya wala man gibutang, no, pero sa English ingon diya, they shouted at him. Ingon sila, "Magtutudlo." No? "Magtutudlo. Wala ka ba mabalaka nga mga lunod na ta?" No? Alam mo magpukaw ka og tao. "Magtutudlo." No? Di na kamata, saba pa kayong hangin. Syagit gyud, no? Sagitan gid nila sila si Jesus sa ilahang frustration ba? No, kita ana man pud ta, no? "Lord, wa ba kay paki? Nagalisod na ko. Wa kay paki, Lord, nga nawadaan akong trabaho, wa na ko'y pakaon sa akong anak. Kaya buhon na akong kaldero, Lord." Ya. Labi na ka ng murag wala bitaw ginabuhat ang Ginoo or naay ginabuhat ang Ginoo pero dili mao atong gusto nga iyang buhaton. No, kaya atong gusto nga ato man kung pagtanaw sa Ginoo kana bitaw murag panic button. Nga kung dili na gyud nato kaya, no? Tuplukon lang nato ng panic button, murag ma-okay na din ang tanan. "Lord, ikaw na bahala." Tak, hulat na ka. Okay na? No, dili man ingon ana ang pamaagi sa Ginoo. No? Dili siya ingon ana nga mulihok sa atuang kinabuhi. Eh? Atong hinumduman nga dili nato kalimtan, no, kaning mga disipulo pod prior ani nga incident sa chapter 1, 2 and 3, nakita nila ang mga milagro nga gihimo ni Jesus. Tong giayo niya nga leprosy, nga naay leprosy nga tao, tong giayo niya nga murag mother-in-law ni Peter, mga teachings, mga pagtulunan nga iyang gisulti, iyang gi-reveal sa iyang mga disipulo nga naminaw. And na-amaze gyud that mao bitaw nga sunod-sunod gyud sila kang Hesus, kinakita gyud nila nga grabe, dili gyud ni ordinaryo nga tao, no? Mao nagsunod-sunod sila sa unsa ilang nakita kang Hesus. Pero pag abot sa bagyo, nalimtan nila ning tanan. Wa na gyud sila hinumduman. Ang pinakaimportante nga dapat hinumduman nila, kinsa ilang kauban sa barko, ano? Nga anak sa Ginoo, Dios ilang kauban sa barko. Nalimtan nila ni, pinakaimportante. No? Ang ila ra yung gusto is masulbad ang ilahang sitwasyon. Kana ra gyud. No, bahala pag kinsa ka diha, no, basta kay sulbaran ni. No, mao ra gyud na ilaha. Kinalimtan nila. Nahinumduman ako, no, katong mga 10 or 12, more than 10 years ago pod nga niadto ko sa ako si Pastor David o ang iyahang good friend si Brother Sam, no, nangadto mig Davao. Kay gusto gyud nila testingan ning wakeboarding. Ana bitawng guyuron ka sa PC nya mga ana ka ganang murag skate, dako po siya sa skateboard pero gamay siya sa surfboard. Birahon kag PC unya magtindog ka, magtuyok-tuyok ka sa kanang man-made nga lake. Kasi nakatry sa inyo na sa Deka sa Davao. No? Excited kay sila. Ako murag dili kay ko excited kay kato nga time si Anson Boros, dili makauban si Anson didto mag wakeboarding, pero uban naman siya sa Davao. Ako na lang giubanan, no? No? Excited kay sila sa linya, no? Sa mga pag-briefing, ah grabe minaw gid mi niya. Pag linya ka na, sige, linya na mo kinsa tong gusto mauna, una gyud si Pastor David, si Pastor Sam. Nyo ako, manapay mga duha or tulo after sa ilaha, iha ako. Pag una ni David, pag ana, pagbira. Pak, pagbira, pak, salom. Kanya ka-experience po ko nga nasalom. Dili gini mo malikayan nga dili ka kainom og tubig. Sigurado gid kainom kag tubig. Kay pag ana nimo, pag ginhawa nimo, suyop ginatanan. Ya imagine katong man-made nga lake, stagnant ang water. No, mga ihi didto, mix na na siya. Shhh, no? Pag anang di pak mga tunga sa litro gito nga tubig yan. No? Pastor Sam na sad. Pagbira sa yap, wala pa lang gani siya masugod og bira, baka mumo na. No, mga 2 ka litro nga tubig. No? Ako kulbaan na kay ko. Pero nahinumduman ginako ang giingon sa nagbriefing sa amoa siya nga, "Sir, ang key ra gid ani nga makatindog ka is mag-create ka og balance." Balance. Para maka-create ka og balance, sir, pagbira sa imo sa PC, sir, birahon sa nimog balik para nga ma-stabilize sa imong balance. Kay kung pagbira sa imuha, pabira ra pod ka, kusog man kay siya. Sumo mo, gyud ka, imo gyud. Unya, pag human mo bira, sir, hinay-hinay din kag tindog. Ako gidong ginomdoman. Pagbira, bira pod. No, nya hinay-hinay tindog. Ug tuod man, pagbira sa kwa, bira na ako, hinay-hinay ko tindog, nakatindog man ko. Tindog jud ko, no, hapit isa karon, paglingi ginako ila Pastor Sam o Pastor David, no, mura gid sila mamatay sa kaibog. Ano sila? No? Wala na ako nagisulti para nga ipahinambog ang ako ang or i-emphasize ang pag-inom nila og tubig, no? Ako na siyang gi-share sa inyo ha kay pareha ra gyapon na sa ato ang eksperyensya panahon sa mga bagyo sa kinabuhi. Nga kung naatay dapat hinumduman og dili malimtan para nga maka-create ta og balance, no? Ato yung hinumduman kung kinsa ang naa sa ato ang barko. Kung kinsa ang naa sa atong kinabuhi. O kana siya way lain kung dili si Ginoong Hesus. No? Ang atong buhi o gamhanan nga Ginoo. Ug ako nang i-assure sa inyo ha, no? Nga moabot gyud ta didto sa pikas. Kani manggong mga bagyo, no? Sama sa pagsulay, problema. Pag abot ani nila sa atong kinabuhi, ang ilaha gyung gusto nga makuha ani is ang atoang pagka lisang. Di ko kasabot, di ko kakuan kay unsa sa English man gyud is awe. awe ba? Ang iyang translation nga nakita nako nga relevant kayo ay murag duol-duol ra sa akong gusto nga ipadayag is pagkalisang. No, kana bitawng pag-abot sa problema, gusto gyud niya kanang malisang ta. Pareha bitaw anang sa Amerika pag mo adto na sila gira katong Desert Storm. Ang ilang gyung una nga buhaton na is kana ilang gitawag nga shock and awe. Nga ang first attack ana nila katong sa Iraq, katong sa Desert Storm is gusto gyud na nila nga malisang ang ilang kaaway sa ilahang firepower. No? Shock and awe. Nga magdungan ang air attack o ang land attack, no? Naa pay water nga mga kailahang mga navy. Ana pod ang gusto sa problema sa kaning problema sa atong kinabuhi nga moabot, gusto na niya nga malisang ta. No? Nga mataranta ta. No? Mao na iyahang tumong sa atuang kinabuhi. Kay ngano man, no? Gusto na niya nga malisang ta. Kay kani mga atong pagkalisang, mao na siya ang mag-rally sa atong emotion, no? Nga mag-think dayon ta og maghuna-huna ta og mubati ta og negative. Negative na din ta, no? Labi na kanang malisang na bitaw ka pag-ingon pa lang sa problema nga unsa diay ang sakit? Cancer. Cancer? My goodness. Posible na na. No? Anak. No, ngano din, ngano nagbulag sila, ngano nag-away sila, ngano man? Nailain. Wow. Pila din gikinahanglan nga kwarta para kailangan mabayran para masulbad ni? Pag-ingon sa amount. Ha? Murag magisi bitaw ang baba. Ha? Ipapriso na lang na siya. Ay, posible na na. No, kung inana bitaw ang atong attitude, pag abot pa lang sa problema, wala pa lang gali gasugod ang away, murag ato nang gipataas atoang white flag ba? No? Surrender na. Daog na ka. No? And kung inana ang atoang attitude, do you think makatabang siya? Mapariha lang ta sa mga disipulo nga mahimo nga kanang worrier ba? No? Mga tarantitit. Kana bitong gitawag nato sa Bisaya mga tarantitit. No? Gamay lang kay nga problema, no, murag end of the world na. No? Nalimtan na nila kinsa ilahang Ginoo, no? Kani man pong mga unos sa kinabuhi, mga bagyo, no? Nga kani sila gi intended gini sila sa kaaway, no? Sa atong kinabuhi para nga dili ta makaabot didto sa atoang padulngan nga giandam sa Ginoo. Kay ngano man, kabalo man gyud ang atong kaaway, no, ang demonyo nga pag moabot ta didto asa ta gusto ipaabot sa Ginoo, dako gyud kay problema. Kay ngano man, unsay naa didto sa tabok? Importante, no? It's important, significant, and valuable. Kay ngano man, mga saad na siya sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga ato ang gusto ato ang makabot, nga atong maabtan, no? Mao na ang demonyo buhaton gyud niya ang tanan. No? Kauban sa iyahang mga minions, no? Buhaton gyud niya tanan nga pwede niya nga mabuhat para nga dili ta makaabot didto. No, pero kung kabalo ka nga ang Ginoo gyud maoy nagpadala nimo padulong diha. Maoy nag-ingon kanimo nga adto. Buhatan ni. No, bisan pa unsa na nga mga bagyo imong atubangon. No? Sigurado gyud nga moabot ka didto sa pikas. Pareha sa mga disipulo ni Jesus, bisan pa sa ilang naeksperiensyahan nga pinakakusog siguro, usa sa pinakakusog nga bagyo nga na-record sa Bible, nga ilang nga naeksperiensyahan. Hapit na nalunod lang barko, hapit na sila nangamatay, pero ningon diha, no, wala na ako nabutang diha sa PowerPoint. Sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 1, tanawa. Og sila miabot didto sa pikas. No? Grabe nga relief, di ba? Nga bisan pa unsay nahitabo kanila na well gabasa ko ani, no, sa pirmiro na ko nga basa ani, excited jud ko makabalo kung niabot ba gid sila sa pikas. Ug nakita nako diha sa kapitulo 5 bersikulo 1, Niingon, "Ug sila miabot didto sa pikas nga bahin." Wow, no? Amazing gid kay atong Ginoo, no? Nga bisan pa man sa atong mga abian ng mga pagsulay, no? Basta naa ang Ginoo sa atoang kinabuhi, moabot gid ta sa atong padulngan. Ug kani nga mga panahon sa mga pagsulay, ang pinakaimportante gid ni, no, ang ato gyung pagtuo. Panahon sa mga bagyo sa kinabuhi, ang ma-question gyud pirmi is unsa ang atoang pagtuo diha sa Ginoo. Sama sa ang pagtuo pod sa mga disipulo, no? Nabutang pod sa alanganin ug makapangutana gid ta unsa di ay ang ilahang pagtuo diha kang Hesus. Duha ka disipulo, si Matthew ug si Lucas, no? Mateo ug Lucas og si John Mark, dili ni siya disipulo pero kauban ni siya ni Paul, no? Sa iyang journey. Pa sa gospel niyo, three accounts in the gospel, nagsulat sila sa ilang kaugalingon nga mga bersyon ni ani nga experience. No? Ilang gisulat. No, diha sa Mateo 8:26, kini siya after na ni nga katong ilang gipukaw si Jesus, ug taod-taod mimata si Jesus, no? Mimata si Jesus. Ug iyang giingnan, no? Iyahang gimanduan ang hangin ug ang mga balod nga mutuman kaniya ug miundang kini. Akong na kuan ba, visualize ba nga dili lang ni siya nga ordinary nga pag-undang bitaw nga kanang after sa ulan murag hinahinay nga ni kalma ana. No, ang hangin nga kanang mura bitaw electric fan nga pagpalungon ni mga electric fan magsige pang yaman nagtuyo kinahinay, no? Ako nakita is dili ingon ana. Kundili kanang pag-ingon niya nga undang ang hangin, ang kanang electric fan, kung imong palungon, mura siya gihawiran niyang tapiraw ba? Nga wa nagihangin ni gawas. No? Ug ang kanang kalinaw sa tubig, nibalik gid siya diretso sa kalinaw. Kay ngano man, diha gyud na shock ang mga disipulo. Kinsa ba kining tawhana? No? Nga immediately, sa English man gyud, no, naa diya sa version nga immediately it ceased. No? It ceased meaning totally naundang. Nawala. Ug after diha, no, ingon siya diha sa Mateo, "Pagkagamay sa inyong pagsalig." No? Ug diha sa Marcos, ingon siya, "Wala ba kamoy pagsalig?" Ug sa Lucas, no, ingon siya, "Hain na ba ang inyong pagsalig?" So in English, kaning sa Matthew, ingon siya, no, "Why you have so little faith?" In Mark, it says, "Do you still have no faith?" Og sa Lucas, in English, sa Luke, ingon siya, "Where is your faith?" Ngano man, lahi-lahi sila. Tungod kay lahi-lahi ang ilahang kondisyon sa ilang pagtuo, atong panahon nga naeksperiensyahan nila ning bagyo. Okay? Si Mateo, nga usa ka disipulo nga nakita gid niya unsay mga gipangbuhat ni Hesus. No? Sa panahon nga naigo na sila sa bagyo, no? Ang iyang pagsalig diha sa Ginoo, gamay na lang gid kayo ang taon. Hapit na gid in taon mawala. Kung nagpadayon pa tong hangin og mga 5 minutes, hurot na gid iyang pagsalig. No? Si Marcos, kato nga time, no? Iyahang na realize nga wala pa gyud di ay siya nagtuong nagsalig kang Hesus. Og si Lucas nga usa ka doktor, no? Nawala. Wa na jamo iyang pagsalig. Okay? Ang pangutana, kumusta ka karon? Kumusta ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo? No? Kumusta ang imuhang faith diha sa Ginoo? Asa ka maka-identify sa tulo? Kabalo ko nga katausa ka nato, no, after sa pandemic, during pandemic ug karon, daghan kay tag mga pagsulay nga giagian. Siguro sa nilabay nga mga bulan, nilabay nga semana. Ug bisan karon, pipila ka nato gaatubang pagyapog bagyo sa kinabuhi. Kumusta ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo? Sama ba ka kang Mateo? Nga bisan sa unsa na mga gipakita nga mga milagro sa Ginoo sa imuha sa nilabay nimo nga mga katuigan. Pan karon nga gatubang ka og problema, murag gamay na lang gid kay ang imuhang pagsalig diya sa Ginoo. Or sama ba ka kang Marcos? Nga karon murag wa na gid kay pagsalig diha sa Ginoo. Or kang Lucas, nga usa ka doktor, kani mga doktor, dili ni sila basta-basta mutuo lang. Kailangan naa gyoy hard, dili hard fat, hard facts, no? Mga ebidensya nga mutuo gid sila. Ug si Lucas, isip usa ka doktor, kumbinsido gid siya. Pero panahon sa bagyo, sa kinabuhi ng ilang nagian, kung sama ba ka kang Lucas nga di na nimo makita ang imuhang pagsalig, na wala na gyud, di na nimo makita ang imong pagsalig sa Ginoo. Asa man ka gadalhon sa Ginoo karon, asa man ka padulong, no? Unsa man nga mga unos sa kinabuhi ang mong giagian, siguro murag mo give up na ka, no? Ka-give up na ka tungod kay kabalo, bisag kabalo ka nga diri man gyud, kani man gyud ang gusto sa Ginoo nga akong ibuhat ug nakapait pa gid ana, no, nga kabalo ka nga buhat ka sa sakto, pero ngano man nga ga atubang gihapon ka og mga grabe nga problema, no? Kini nga mensahe, no, karon padayag ni sa Ginoo para sa usag-usa ka nato, para ingnan ta nga ayaw ihatag ang imuhang focus diha sa bagyo. Ayaw ihatag ang imuhang kalisang diha sa problema. Kundili ato lamang kining ihatag sa Ginoo nga buhi o gamhanan. Nga siya lamang gyud ang angayan, no, nga mudawat nining tanan sa ato ang focus ug sa atong oh. No? Ang Ginoo nga bisan sa pinakakusog nga bagyo nga nagyan, no, makatulog ra gihapon. Sa sunod nga kita moagig problema nga murag ang Ginoo natulog ra, dapat dili ta mabalaka. Ngano man? Kinsa bay tao diha, kinsa bay nagproklama siyang kaugalingon nga Ginoo nga kung makaagi ni ana klase nga bagyo, makatulog pa gihapon og mugaway? Dili ba angayan nga kita ma-amaze, no, mamangha ni ana nga, "Wow, kini mo'y Ginoo nga bisan unsa ka grabe ako giatubang nga problema, no? Makita gihapon ako siya nga peaceful kayo." Kay mao man na ang gusto sa Ginoo nga ato ang buhaton. No, nga in the midst sa taliwala sa mga problema, kita makatulog gyapon og hamugaway nga naay kalinaw sa atong kinabuhi. Nga maghinumdum ta nga bisan unsa nga bagyo atong giagihan, no, naa si Jesus sa ato ang barko. Naa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ug kung kana dili nato malimtan, no, ako ang isiguro sa inyo ha, nga kita mo abot gyud didto sa atuang padulngan. No? Magampo kita. Ginoong Hesus, dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Salamat kayo, Lord, sa kasiguruhan, O God, nga kining mga unos sa kinabuhi, Lord, although kini imuhang gitugot, naa gid ni sila kaayuhan sa amuhang kinabuhi. Una sa tanan, Lord, nga among mahinumduman kanunay nga ikaw anaa sa among kinabuhi, Lord. Nga bisan pa man unsang mga unos, bagyo, dili gyud malunod ang amuhang barko. Dili gyud malunod ang among kinabuhi. Tungod kay kaning mga problema, Ginoo, apil na kini sila sa imuha ng gipildi sa imong pagpakamatay didto sa krus. Kaning problema sa kwarta, problema sa amuhang mga sakit, problema sa mga relasyon, problema sa negosyo. O God, Lord, wala ra kini sila kumpara sa imong gahom, Ginoo. Salamat, Lord, nga sa among pagpamauli, dili gid kamo namo kini malimtan. Apan amo kini sila, Ginoo, amo kining ma-apply, magamit, Ginoo, ang imuhang mga kamatuoran nga gipadayag kanamo, amo kini mahinumduman o magamit sa among adlaw nga kinabuhi. Aron kami, Ginoo, magmalampuson ug maabot ngadto sa amuhang padulungan. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.